YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Kung na doon na kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belen, itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kapuyo nga mimaltrato nako. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga paghitabo. Belen, mag-ipon na lang ta. Ha? Bago pa gani ta, Tony? Dili na ta mga bata, oy nga, ipaagi pa nato buya ba. Mahal ko nimo. Mahal sa tika. O sa may problema na. Kung may gusto nimo, sige, magtipon ta. Day, Mm. day, ayos ka to ba? Sa'yo pa kayo. Tony, yung sapa. Ginang manguot man ka. Ano di? Nag-ipon na ko ta. Pisa na. Dili pa ko andam. Naibawgit ka nga na ako'y trauma, anak, di ba? Ako'y bahala, anak. Dili lagi. Ayaw pagsupot. Dili ka pwede mo palibad na kung pinag-ipon na ta. Tony! Di na maayo, no? Unya, nisugot lang sad ka. Oo, kay nasuko naman siya na ako. Mahatlok man ko ni Tony, day, uy. Isumbong na, oy. Asa mo ko musumbong? Musumbong ko kay dili ko gustong magpahilabot sa kong katipon. Dili ka ko himuon ng katawanan anak nila, day. Day, Belen. Sugod ka ron na. Di na ako gusto mo gawas ka. Ansa? Mag-usapang ko din hisbay. O pagkitang lingaw ni mo. Basta kay ayaw paggawas ha. Kung dili ka gustong dunay daotang may tabo ni mo. Maptos ko. Basig malipay si Tony kung mahibaw siya nga maptos na ko. Tingalig mausap na siya. Bugo! Tony! Bugo kang dako! Ano nagpamagdos magka ha? Uy, ipakuha na ha? Ipakuha na! Dili ko masugot. Bahalag biyaan minimo basta kay dili ko di pakuha nga akong anak. Bisag bago raming Tony, pero gaan na kayo siya og kamot. Sayon ra kaayon niya ang pagdagmal nako, bisan pa og mabdos ko. Hangtod nako. Unya. Dong. Mo trabaho na lang ako. Para magatabang ko ni mo bas gastuhan din hispay. Wa ko magkilala sa mong tabang lagi. O gusto pa. Di ba kang dili ko gusto mo gawas ka, di ba? Pero dong, luoy magut kaayong atong anak. Gusto sab na ako siyang isuri nilang mamagpapa pa. Ako rin bahala na. Tony.
Kalma lang. Usaon ako pagkalma nga wa man din nga tong anak. Ay, mabantayan ako sa lain eh. Aron wa na kay rason nga mugawas pa. Unsa? Dili na gyud ni maayo. Sobra na. Kinahanglan nga makapangita og paagi nga makaikyas ko gikan dinhi. Mupauli ko sa amo. Bilin! Gawas diha! Dala sa situnis kawasak. Gawason to. Ayaw pa. Pasagdira na siya diha. Mo-file ko restraining order aron dili na siya makaduol pa nako. Bisag na ang sa kanan, sige paghapon siya og samok nako. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dili ko gusto magpahilabos sa akong katipon kay nako'y traumaan ng butanga. Obligado pa day ko nga magpahilabot niya tungod kay nag-ipon nami. O pwede ko nang maapil sa akong ikaso niya. Ikaduhang pangutana, pila ka tuig ko niyang kipriso sa bay kay dili siya musugot nga motrabaho ko. O gibaharan ko niya nga doon ay laotang may tabo na ako kung musupak ko. Unsay pwede na akong ikaso niya? Ikatulong pangutana, doon na may anak ug wa ko mahibaw kung asa niya gida. Unsay paagi para makuha na ko balik ang akong anak? Ikaupat na katapusan, mi file ko restraining order kay hangtod karon magsigig hapon siya og samok. Pero kung mugawas ko, muduol gihapon siya. Muatras lang siya kung musyakit ko. Unsay laing pwede nga paagi para dili na siya makapaduol pa nako. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Belen. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Of course, ang mga medical nga mga pangutanag mga problema kaya nang tubagon sa ako ang partner sa kahanginan nga si Dr. Rene Obra. Busa guys, unsa naman inyong gipaabot? Ipadang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong suwat o mga suliran diri namo. Among hangyo lang yun ninyo guys is kompletoha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana o mga problema para as mas klaro o mas masabta na mo, no? Kung unsa inyong mga giagian in life o mas klaro po namang mahatag ninyo og ang among mahatag nga tubag, ha? And ayaw pang luod guys, kung pananglitan, nagpadamog suwat unya, feeling ninyo wa man ni gi-air, wa man na mo gipalutaw sa kahanginan, ha? Guys, kibaw ba mo nga daghan? Of course, no mapasalamaton ka ita. We are very grateful and we are very thankful sa ato ang mga letter senders nga mupada sa ilahang mga suwat. Diri nato daghan ni sila, ubay-ubay ni sila, mauna nga paabot-paabot gamay sa mga nagpadana sa ilahang mga suwat suliran kay who knows, no? Next time inyo na po nga suwat ang amuang mahatagan og higayon nga ma-air, no? Mahimo ang drama sa kanginan og ma-portray sa ato ang mga artista. Shout out sa ato ang mga scriptwriters, ato ang mga artista, spinner, editor, no? Ang ato ang director, of course, no? Ug ang mga artista nato. No? And, punto legal man ta karong adlaw si Belen. Di na to isulti taga-asa siya. Ako rin nahibaw. Punto legal, kabahin sa iyahang kapuyo nga agkuy sa ato ang drama. Kakita, dili ta kakita, pero ka-imagine ta. Unsay iyahang giagian. Kay gaan kay kamot tawhana. Sige lag, no? Panagmal, bagag naong. Uy, mupasakit niya, in other words. Uy, human naman untang Women's Month, napa may naabusar dire, atong itagos pangan nga sa si Belen, no? Kay maski pag nihawa na ni siya, sigihan gyapon siya samok. Nanan yun, adlam siya mga ginikanan. So, una niyang pangutana guys, dili siya gustong magpahilabot sa iyahang kaipon kay naa na siya'y trauma anang butanga.
Obligado ba di ay kuno siya nga magpahilabot tungod kay nag-ipon sila or pwede ko nang maapil sa iyahang kaso. Pwede ka mo balibad kay ana man ganing minyo. Pwede man gani mo balibad kay di man gud na. Yes, that is true. Between husband and wife, obligado ta nga makighilawas, carnal knowledge, kay that is a sign of love, no? Respect. And the purpose sa kaminyoon is to enter into family life para mabuntis, makaanak. Pero, di sad sa tanang higayon. Only when, okay po ta. Kaya di ba sa tanang higayon, fighter ding atong lawas, ha? No? Kaya kita pa'y nang laba, kita'y nagluto, kita'y namlansya, kita'y nagsabog tubig. Ogoy, kakapoy na pog higda, tihay agpata. Uy, dili man na ingon ana. Dapat consensual yun na ang act of sex, ang act of making love. Legal nga termino, carnal knowledge. Samot na ng inyuhang kondisyon or sitwasyon nga di man ka obligado. Ngano? Puyo man mo, di man mo minyo, no? Wa may balaod magmando nimo, di ba? Di man gani makapugos ang balaod kung ninyo, kamo pa. Consensual man gyud na ang kanang pagpakighilawas. The moment mo di ka, that can even be tantamount to rape. Naamang ganing marital rape, kana pa bang sa inyong sitwasyon. Plus, kung na-trauma ka, di sagid kaniya pwedeng mapugos, no? Dili ka obligado ana dihang dapita. Di na nato ipamugos. Ikaduhang pangutana, pila ka tuig ko niyang gipriso sa balay kay di siya musugot nga mo trabaho ko. Goy, insecure si kuya. Og di bahag kay gibaharan kuno siya nga dunay daotang mahitabo niya kung musupak siya, unsay pwede niyang ikaso. Abuse man yun ni, in all forms, no? Daan siyang kamot nimo, manapat siya, physical abuse, no? Katong pogson ka, that's even rape, my dear. Og ang kanang di ka patrabahoon, that can even be an economic and psychological abuse, kay baharan pa kaniya, kumplitos rika, kung asa niya gidala, unsay paagi para makuha na kog balik ang iya kunong anak, or makugbalik ang akong anak, no? Sa iyang pangutana. Of course, kinahanglan gyud ta nga maniid moadto ta sa pulis para mutabang og pangita. We can file a petition for habeas corpus and custody, labi na kay di mo minyo ang primary custody in town sa bata na agyod nimo. Dapat naa nimo ang inyong anak ug dili niya kay ikaw man ang inahan. Pwede ta maka-file og habeas corpus. Hopefully makalocate lang ta og asa siya, at least ihang mga ginikanan baron o diyang parente ug ang kapulisan may man sila mangita og asa, no? Kay naa man ay mga connection sila dinha. Mudangop na lang dito sa kapulisan ug sa DSWD basin magkinahanglan sadta sa assistant sa usa ka abogado para mutabang natog file og kaso. Ikaupat ug katapusang pangutana, ni file na ko og restraining order kay hangtod karon magsigig gihapon siya og samok. Pero kung mugawas ko, muduol gihapon siya, muatras lang siya kung musyagit ko. Unsay laing pwede nga paagi nga dili na makaduol nako. Now, kung naanay restraining order, I think it's called a permanent protection order, either permanent or temporary. Kung temporary pa na, himuon na natong permanent. And ang violation ana kay supposed to be there is a certain distance nga diha ra siya taman, di siya makaduol gyud nimo. Di siya pwede mo communicate, mo text, mo tawag, mo hulga samot na pagduol nimo. And a violation of a protection order may even result to imprisonment. Naamang kaana, isumbong, iblatter sa pulis, madakop na siya dayon. Patilawon ta nagtagam ang kanang imong kapikas nga magsikig haras nimo. Ibog man di ay siya nimo, nahigugma siguro na siya nimo, ngano wa man kaniya gitratar og tarong. No nganong nangabusar man ni siya. Pero may nalang sad yun, and I'm very glad Ma'am Belen, nga ikaw, you did the right thing. Nga, ning palayo gyud ka niya, ni-decide ka nga muadto ka sa imong mama, nag-file kag temporary restraining order, but I think it's a permanent protection order. No, pero pareho ram na silang effect actually. No, and that is the right thing to do. Ato ala nga i-enforce na to ug makasabot ka kung unsa gyud po ng imong katungod, no? Now that you have a permanent protection order. Violation gani ana guys, kinahanglan gyud nga isumbong naton sa pulis kay pwede gyud sila madakpan or dakpon on that basis, no? And I hope to all the women out there nga naminaw karong adlaw palihog sunda si Belen nga wa mo agwanta, wa mo antos ning lakaw ning biya ning file og protection order, because no woman, why babay, no, deserves to be abused by any man. Learn to say no, and let us always make
make sure no nga at some point in time we will eradicate and stop any and all forms of violence against women and children. Hunta ang ato ang pagselebrar sa Women's Month dili tungod kay daghang naabusar nga mga kababainhan kundi gi-celebrate nato no how beautiful and magnificent it is to be a woman. Mga sukindig paminaw, hinaut unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw, nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emil. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka silahis nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Emil. Oh, Dana, anak. Kumusta naman imong pagtuon? Okay naman pa. Gamay na lang kong antuson og graduate na ko. Mao ba? Namay noon. Pa? Ano? Mananghid unta ko nimo. Unsa man na? Pwede ba na akong dadon din sa ato sa Jerome? Aron ako mapaila-ila ninyo? Jerome. Uyab niya. Mag-usa naman da ko na sila kabuan. Uy, unsa gud eh? Kung mo nadadaan na din sa ato, aron may laila na mo ni mama mo. Iyas pa. Pa Emil, Masusan, si Jerome day akong uyab. Jerome, akong parents. Nice meeting you, Tito. Nice meeting you too, iho. Unsa na mga graduha ron dong? Second year college na, sir. Same course namin ni Dana. O, usa ko ka working student. Oy, mao ba? Working student. Yes, sir. Gamay pa kay ko sa diyang namatay si Papa. Unya, upat mi kabuok man nagsuon. Si Mama pod, way regular nga trabaho. Sideline lang. Mao ba? Mao ni reason kung ano nakagusto ko ni Jerome pa. Kay bisag daghan og hindrance ang pagtuon pero di pa dayon gihapon siya ug nagkugi. Aron lang matuman yung pangandoy nga makahuman gid siya. Well, saludo ko ni mo anak tangan. Basta kay isa adlag nako nga di gini mo pasakitan ang akong anak. Nakasabot. Yes, sir. Day, basin dugay ko mauli og ma, ha? Ayon lang ko paabutan ninyo panihapon. Dagan ko kinahanglan nga tiwas sa opisina. Na ako'y giapas nga deadline. Nahala, sige. Pukaw lang ko kung moabot na kahain ka sa gutomon ka aron mainit na ko ang sudan. Ayon na panunana. Kapag dos. Sige. Ikaw, Gwet. Kla, naanarinyo ka ng imong pasagil sa misis nga mag-overtime ka sa trabaho. Pero di ay, wala siya mahibaw nga balik kasi pagkasilahis. Amot ba? Bisa ko saan nagpupugulo. Naanagyan siya sa tulo. Oh, bisa lang ikatingagod. You know,
Nendo, libawan mang danong misis sa una. So, pumakasal nga, sila ay suga, di ba? Pero kinisaan man kaniya, silang imos siyang ipagkaslan nga mag-usap na ka. So, nagtuo siya nga, niundang na ka. Di sa kumagunahon na karon. Ang akong gustong mahitabo nga mahatagan ako og kagawasan ng lawas ng panginahanglan ako karon. Uhaw kayo na. Ay kabala ka, nako'y bagong bagets. Gikunta ka tulad kong daan nga, mag-ready na aning orasa, aron di kasong oras. O sa hotel mo mag-apot. Taon-taon na sad nga wag ko makagamit ng lalaki. Gimingaw na kay ko. Sod lang. Hi, sir. Jerome, ikaw? Tito Emil? Ginoo ko. Tito, unsay buot ipasabutan eh. Ayaw kong pangutana, ana. Ikaw mo'y angay na kong pangutanon unsay but pasabot ni mo ani. Nagbinuang ka rin sa kong anak. Tito, wa ko'y gilimod ninyo sa akong kahimtang. Mas dali kong magkwarta ni. Nini pagi ha. Di ko kinahanglan muundang sa akong pagswila. Gani, makasuporta pa ko sa akong mga manghod sa ilang mga panginahanglan. Di ko ani. Ito, una-una na lang. Makahatag to sa usag-usag sa atong mga panginahanglan. For sure, wag din mahibaw ang imong pamilya, bahay na ni, di ba? Mawang ipadayo na ni. Way laing mahibaw ni, gawas na to. Jerome. Isahan ako. Satisfied ka. Basta hatagin ako sa kambayan. Jerome. Dong, wa ko makapantay sa oras sa imong pag-uli. Oh, wa na lang ti ka pukawa kay nahinanog na kapag-ayo sa dihang nabot ko. Today, gusto ko mapahuway tibuok adlaw ron. Kapoy kay kong lawas. Sige. Pukawan na lang yati kainigting kauna. Ay, ayaw. Mubangon ako kung gutumon ko. Nahala, sige. Ikaw, good. Naunsaman ko. Di mawas kung manahuna ang naitabo na mo ni Jerome gabi. Lahi doon siya. Lahi nga satisfaction niyang nahatag ako. Ay, kakapis kong lawas. Mupahuwayon ako. Sais naman di ay. Tas-tas kong pahuway ron na. Mubangon na kami. Kaya murag gutom naman. Nagdago pizza, tita. Para ninyo ni Tito. Ay, naunsa na gasto-gasto pamanggid ka nga na may pagkaon din sa bay. Ako bitaw siyang giingnan, ma. Ganahan magit siya nga na edad on din kay maikaw daw siya niya ni Papa. Tusay na. Oh, hi, Tito. Oh, Jerome. Pa, nagdaog pizza si Jerome para niyo ni Mama. Kaon, Tito. Naibaw kong gigutom na ka. Ingon magod si tita nga tibuk adlaw ko ka natug. Kapoy day kayo ka, Tito? Kuan. Kapoy yung tuod ko kay daghan kong trabaho nga gitiwas sa opisina gapon. O day. Sige na, Tito. Kaon na. Unsa? Uyab si mong anak ang boylet?
O lagi. Hala no. Kada kung saan ka nahimon mo si mong anak, uy, Emil. Pero, abali mo, sa tinuod lang, wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Sukad lang nga nahitabo mi ni Jerome. Di na siya mawas kung una-una. Oh, Murag halos kada gabi, magpangitan ko niya. Emil. Abi na ko, di na ni Mausman. Tito. Mabuang ko ni mo, Jerome. Ikaw rin nakapabuang na kong sama, ani. Di na ka mawas kung una-una. Usapay gibuhat ni mo na ko. Wara. Di lang ko gusto nga mausay kang imong gibayan ako. Gusto ko nga maayong akong serbisyo. Diyan mo. Jerome, Ito, Emil. Tito Emil, si Dana nagduda na ba na ako? sa ibot mo ipasabot. One but kay ko'y time niya. Straight na ba itang magsigkita? Ay, sige lang, sige lang. Higkabala ka. Pag-amping lang yun kay mag-amping sa ko. Oh, si Susan. Ganiha pa mo na siya sige tawag. Nano magka. Hello, Susan. Emil, apas ang imong anak. Gigatong nanawag na ako nga naghilak. Nagbinuang ko no sa Jerome niya. Unsa? Sige. Akong tawagan. Bye. Jerome, baka ka masungtis kong anak din eh. Ito? Wa man. Akong gisiguro nga way makakita na ko. Mato ni Susan, naghila ko nung nga nanawag niya kay binuangan ko nimo. Unsa tito? Mato ni ko. Patiksa lang niya, tika. Kung kalos sa kasunod nga makikita nimo. Ha? Sige, bye. Ay. Pa, Emil? Dana. Kamu may kauban ni Jerome diya sa kwarto? Ito, imong wallet na... Ikaw na? Oh, si Buti ba sa botani? Dana. Mamaulit ka. Ato ta sa ato magsulti. Nga naman pa! Narigigitago naman ni Mama bahin si mapagkatao? O sabay na hitabo. Masabtan ko ninyo kung nga ka mo naman hinoy naglalis din his ato ron. Si Papa, Ma! Siya ang kabit ni Jerome! Emil, tinuod pa ni, ha? Susan, pasalo ako ninyo. Huwag ko kinituyo May bawo na kang daan sa kong pagkatao. Pero api pa na akong nag-usap ka na. Bose ako pagtuong nga kaya rin ako siyang wadon. Pero, Susan, niya na siya sa kong dugo. Di na siya mawa na ako. Sa sige na kong pugong, mas musamot kong giganahan. Pasalo ako ninyo. Pero anong si Jerome man? Sa kadagag lalaki, ganun ako ka magyung imong napili ka pasakitan. Ganun man pa. Anak, pasalo ako. Pasaylo, abot ko pa. Pero walang dili pa na ko kaya sa pagkakaroon. Sakit kayo imong nabuhat, ma. Huwag kabutangas ka sakit. Emil, sa pila kayo gayong gipasaylo tika o gisabot tika. Karon mo nagdili na ako kaya. Mahal tika pero doon ay limitasyon ang akong pagmahal, Emil. Dili pwede nga magsigi kong pasaylo ni mo niya magpakasa na sa kagbalik. Sorry, Emil. Mubiya ko din hiog dadon ko ang atong anak. Susan. Grabe ang akong pagmahay sa akong nabuhat. Pero tao ra ko. Di ko perpekto. Daghan kog mga sayop ug hangtod karon. Gikatunan pa nako sa akong kaugalingon kung unsaon nga mahimo kong saktong padre di pamilya sa akong anak. Ingon mat sa akong asawa. Ug gusto ko nga andam nako sa akong kaugalingon nga di na gyud magbuhat og sayop. Inigkuha na kong balik nila. Tinilang ko. Daghang salamat, Arimen.
ito mga higalan, kaagi ni Emil nga taga Cebu City. Uban sa awit, ngayang kipangayo, awit kadagahan, please forgive me. Please forgive me, oh, deny me. Ang mong kaagi, gibata no duwa sa radyo ni Jelly Hata, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpangin.